Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. Karon mag-upload na po ta sa atong drama, no? Part 66 na ta, mga listeners. Kini atong i-upload karon, mga listeners, no? Medyo taas-taas man jud unta ni, pero ay duha ka drama ani nga medyo dugay jud ako og edit, copyright gapon. Mao to nga wala lang sa nako gi-appeal, mga listeners. Nga kapin 1 hour man ta ni siya kung dili pa to siya copyright, nga medyo malangan mo tag-upload. Mao nga wala lang sa to nako gi-appeal tong drama nga duha ka drama, no? Nga, pero 1 hour gapon ni karon natong drama. Ug ato nga pong naandan, mga listeners, no, sa di pa ta magsugod sa atong drama, magbasa sa tag hapon sa atong mga comment, no. Arita sa atong comment section. Kang Oscar Abayadog, ako na lang i-review, idol, kay lingaw man kaayo, murasad og 2 hours ang drama, idol. O salamat kayo, Oscar, no, nga imo gapon gi-review atong drama, no. Nga 1 hour man, so imong gibalik, so mura gapog 2 hours. Salamat kay kanimo. Kang Jojo Buna, salamat, idol, sa bagong upload. Salamat kayo, Jojo Buna. Medyo gasunod sa atong drama niya, ga-comment pug ka, no. Salamat kayo. Kang Ma'am Lisa Adwan, daghan kayong salamat, idol, makalingaw gad kaayo ang imong mga drama, more drama pa. Daghan kayong salamat, Ma'am Lisa Adwan, no. Nga maningkamot jud ta, mga listeners, nga maka-upload jud ta, no. Ang giingon ni Ma'am Lisa Adwan nga more drama pa. So maningkamot jud ta, mga listeners, no. Katong wala na ko na appeal og edit tong to ako gapon to i-review, no, kay namoy copyright song nga medyo taas-taas man tani atong drama nga wala to na ko gi-appeal, copyright man gud siya, no. Dagan kay siya music background, no. So ang importante nga naka-upload jud gapon ta, mga listeners, no. Abot gapon siya og isa ka oras. Oscar Abayadog, duha niyang comment, no. Salamat na sa pagpaspas nga upload, idol. Salamat jud kaayo, Oscar Abayadog, no, sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Unya, shout out ko sa imong misis dayda, no, sa maayong pagpaminaw nimo. Shout out ya, ma'am, no. Kang Bika, salamat sa bagong upload, dol. Hurot na sad ang sipon sa akong amiga ni. Lingawa raba kaayo namo sa imong drama, dol. Oy, mo drama pa, dol. God bless. O naningkamot jud ta, Bika, no, nga makadugang gyapon ta sa atong mga drama. Nga di mo gud nato kalikayan, no, nga sahay man gud inig-upload na to, makapiright gapon, no. Sayang kayo nga atong gaguan nga pag-edit nga makapiright lang siya. O kalingaw gapon ni si Bika, comment, nga burot na ang sipon sa iyang amiga ko, no, sa pagpaminaw. Salamat kanimo, Bika, no, sa imong pagpaminaw, no. Kang Lina Buna, salamat, sir, sa new upload. Makalingaw na pod mi ani. Salamat kanimo, Lina Buna, sa imong pirming pagpaminaw, no. Daghan kayong salamat. Kang Birna si Roy, nice drama, idol. Makalingaw na sad mi ani. Grabe jud, makalingaw kayo. Daghan kasalamat, Birna si Roy, no. Pirmi kaga comment sa tuwa. Salamat jud kayo. Kang Ma'am Janice Amura, salamat, sir, sa new upload. Makalingaw. Daghan kay salamat diha, Ma'am Janice, no, Amura, sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Nga ga-comment gapon ka. Daghan kayong salamat kay ma'am. O amping-amping diha, ma'am, no, diha sa imong trabaho. Kang Brian Ortigal, lingaw na sad mi ani, adol, pati akong lulo magkatawas na pagmaayo, no. Daghan kayong salamat, Brian Ortigal, no. Kini atong drama makalingaw jud kay mga listeners, no. O usbo na ko, mga listeners, daghan jud kay salamat sa iyong pirming pagsunod sa atong drama. Ka Music Liber Mix, salamat sa bagong upload. Basa-basa na po agi ani. Kalingaw jud kay ni si Music Liber Mix. Lingaw kayo. Nahugno ra ba ang katri sa akong borders diri tungod aning drama? Lingaw kayo, Lord. So, grabe po nang karami sa nang nahugno, no. Nag-unsam rin na sila diha, no. Basig nasubraan na sa pagpaminaw sa atong drama. Kini si Music Liber Mix, no. Lingaw kayo na iyang comment, no. Basta ga-comment ni siya. O usbo na ko, mga listeners, no. Daghan kayong salamat sa inyong pirmi pagsunod sa atong drama. Usbo na ko, daghan kay salamat. Og dili na nato dugayon, mga listeners, ato na sugdan atong Palamay Drama Compilation Part 66. Ako si Rod, ginaingon,
Dawato nimo kung unsa man ang imong naasawa. Kay apil man kini dihang giminyuan ug gipakaslan nimo siya. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Oh, Rod. Gusto na pagsige niyo magtrapos sa kinanay. Mas layad ang langaw niya na. Sir Frank, adto na ba ta? Oh, Rod. Ato si madam ni mo, be. Kaya doon na to'y dagang dadunon. Tabangin sa pagda, palihog lang, Rod. Sir Frank. Maka-relax ka sa imong pag-drive, Rod, og tulog adlaw. Kay makasyon kami si mama nimo sa probinsya. Duaw na mong among farm dito. Mao ba, Sir Frank? Kung ganahan ka nga isuroy nimo ang imong pamilya, okay na kayo nga gamiton nimo ang usa na mo kasakanan. Ayaw, sir. Uy, makasa, inuun ko. Huwag ko ikabayad. Rod, misalig ko nimo. Careful lang sa pag-drive. Ayan na lang, sir. Kung isuroy na kong akong pamilya, sa kaya Big Jeep. Saka boy. Sige, good. Dawata ni. Sir? Dawata. Aron doon na kayo magasto alang sa inyong pagsuroy. Dada sa gawas ang imong pamilya. Pangaon ka mo. Pag-enjoy mo, Rod. Salamat kay ni, Sir Frank, ha? Sure ka nga gihatag aning kwartahas imong amo, ha? Oo, lagi pati. Bantay bitog mo ingon ka, ha? Magipabayad ka ini, ha? Ay, buutan kay akong mga amo pati, uy. Mao pa? Dako ra pud kay ning 5K, uy. Ay, gamay ra nilang mga dato pati. O may klase ugma ang mga bata. Manunoy ta, ha? Haka, uy. Di malasa na ko rong adlaw, eh. Hapit mahurot ang 5K da. Kasaban ko sa kumpana ini. Bidang sapan, under ka na sunod, di mo sapan, probida, istorya. Ang kwarta nga akong gisugal para suroy man unta ni namo ugma gud. Oh, ilang sa loroy. Di mahimo takyo kay gihatagan ko kwarta ni Rod sa iyang gihatagan siya kwarta sa iyang amo para kuno among ikaon og isuroy-suroy samtang ni bakasyon sila sa ilang farm. Sa pinikamo, di magkabunot, yaw-yaw. Ha, pabunuta ko rin oy. Pabunuta taong ko. Ano mabawi na kung akong pilde? Unsa? Sorry na, kuy. Pilde man. Malas man. Unsa mo taong kapati, uy? Giintira naman nimo tanang bisyo. Inom, sugal. Unsa sa lumang bisyo, ha? Unsa bang pati? Babae mo kang dako. Nabali naman noon eh. Imbis nga ako nga lalaki ang magbisyo, ikaw naman noon nga babae. Sus! Papa Rod, ingat ka manurit ka nun kaysa pa do. Di tayo madayon. Bitaw, Papa Rod. Anong dili man ta madayon sa pagpanuroy? Ay, saon. Ang kwarta nga, para unta tong isuroy, gihurot magsugal sa inyong inahan. Lo, Kapad ni Mama Pati, oy. bad gid siya. Ay, di man bads mama ninyo. Sagdi lang, ugma Domingo. Umantog simba, padre ta small. Doon na pa mo ko inhipiling kwarta. Igasto ta ni, aron mo malipay. Yay! Ay naman to. Hindi naman to na ko gitaguan. Di pa ilaw man ako sa akong mga kasunis. Yay. Wa ka to kit ing pati. Unya iyang gisugal. Ano, Royd? Nakakita ka sa akong kwarta? Kaya pa ilaw man ako sa akong mga kasunis. Gawa man. Pilde ko, eh. Unsay? O, ako nakitaan. Nya namasin mo ako makadaog, pero, malas man gihapon. Unsa man taong kapatricia, eh? Nabaw naman gani og tago-tago ato. Og nakasaad ko sa mga bata nga ugma human og simba manuroy ta. Ay, sus! Ay, nalaan ng suroy-suroy. Uy, kapoy ba ya? Paita ni mong asawaha ka, oy. Ngano naman taong ka? Ngano ingon ka man ini ha, pati? Ayaw na ng pakuptag kwarta. Kanang sweldo ni mo isip family driver ni Sir Frank, ikay tipig ana, kay nagkaasawa ka magbisyosa.
Kaitang pati mga Naluwi ko sa mga bata. Didanan ako sila sa plaza ug dito sila nagduwa. Kaon na sila tempura. Ay, ikaw nagyutipig ana imong sweldo ha. Aron dili na naisugal ni Pati. Bisag sa pagpalit sa inyong bugas ug sudanon, ikaw na ana rod. Ayaw kumpiyansa, oy. Nakit-an na ba na nako sa Pati nga misod sa payag, suyupanan, kuyog og si Takyo. Kisa may nag-intriga ni mo, ana ba? Ay, lagas ako, Pati. Tinuod ba nga niindagan ng suyo? Na-enter! Pati! Roy, uy, Rodrigo. Ay ko talik di. Ano ba? Sing ano pa? Anak ko duka. Pingaw na ko ni mo. Hoy, Rodrigo. Sayo kong mumata, ugma kay sayo magpahatod na ko sa airport sa Sir Frank. Wa ko ilabot kung sa'yo magpahatod ni mo ng imong amo. Dali na pa. Ganahan na pa yung kundiri. Sige na, good Rod. Ano sa mga kapatid? Uy. Nagsapo-sapo naman sa kulikot. Uy. Ako na kaganahi. Kani ba? Mingaw na ko ini ba? Kani ba? Nibarog lagi ni. Kanahanday ka sa padili-dili pang hangul. Ko sa mga kapatid, orang manggang nama. Roy. Hinahinay lang din. Hindi ka nahinay lang ba? Maayo. Nakasakti ko. Hindi ko. Kalma, baby kalma. Kung naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Good, Sir Frank. O ba paunta mo man ang among conference road, pero niyo na ako pauli kay nanawag si ma'am ni mo nga naglain ko na iyang gibate. Nisakan sa tingali ang iyang sugar. Dadun na lang ako siya sa ospital sa among family doctor day. Oh, Rod! Pagkantay! Doon yung babae nga! Uy! Oh my God! Hapit yung madasmagi ang babae, Rod. Sir, ako mo itong asawang kalit lang nilabang nga paspas nga nidagan. Uy, nga naman to. Sorry, doon ay duha ka mga pulis nga. Naguko niya, Usa man na? Ginuo ko. Nadakpan sa duha ka pulis si Bati. Ano mo ka? Unsa man yung sa? Salamat kikipagawas ko ni mo, Rod. Pin magkapati. Sugal, inom, shabu, Uy. laki. Ihurot naman yung bisyo. Kaalang ununtan sa mga lalaki, ha? Manay manok man ni. Abdik man ni. Wa sila nakuha nga ebidensya nako. Dali man akong nalunod sa CR sa bawal ang shabu, di ba? Di ba? Perfect. Pek, luidang ko sa mga atong mga anak pati. Undang ni yung bisyo. Rasen, dakpan ng mga hinampak dagko, mabaga nagnaw. Pati! Uy, ikaw na, Rod? Ikaw dahil nakuha mo ka Ang asawa ni Takyo ang nagdana ko din may mga pulis. Naaktuhan namong duha nga nagjerjer. Paita ni mga asawa ka, oy! Napriso si Pati o si Takyo. Kay gawas nga nagtuhan sila nga nagjerjer, nakuhaan pa sila shabu. Pait pas panyawan ang akong magkaban. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Danica, ginaingon buutan ko nga pagkaasawa. Kung nahitabo man nga natintal ko sa pagpakasa, ang tanan pagbuot sa kahigayunan. Mo kini nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikalimtan. Jotin ako day, ha? Sige dong, amping sa mong pagpadagan sa mong motorsiklo ha. Basin mo overtime ko ron day. Ligo niya daan, ha? Kay birante kag mayo, ni kabot ako. Opa, sige na, oy, lakaw na. Malate na kasi mong trabaho. Unsa? Paanaon ko ni mo dihas inyo, Bel? Oday, ari sabay kay nakikay ko gamay. Di man akong ikagaw nga gikan sa gawas good. Gusto pud siya nga makigmeet sa akong mga friends. 5 mo kabuok akong paarion sa bahay, day. Sige, day. Kaya nga kung ba na sabno, gabi pa masabto mauli. Sige, maanak ko karon dayon, day, Isabel.
ron? Busog na ko day, uy. Tidaghan ba ni magbisita ron, uy? Amo na mga paryente ang ubanday, uy. Kana ba ang imong igagaw day pa? Kana siya, Ay, hala, nakakita siya nga akong gitudlo day. Hala ka, uwaw, uy. Okay ra na, uy. Si Philmar na, day. Akong igagaw gikan sa gawas. Siya ang naggasto ning hikay ron. Litaw pa na, ha? Hala, sige lagi na siya tanaw na ako, uy. Gwapo, ha? Kana kay sigig tan-aw nimo na ibog na nimo. Kung moduol siya, ayaw pagsapa ka nga minyo ka, ingnan daga ka. Ha? Hala, day, di ka siya paingunan. Kanindot mo nga ano eh. Danica, bagay sa mga itsura. Kupahan ni mo eh. Ikaw, Sam, nindot sa dang imong pangan. Koan, Delmar, di ba? Bagay sa imong naw. Nga gwapo. Tuwing wa kay uyab, Danica? Koan ka nang, uy, ko'y uyab, uy. Kung mo pa rin, Leta. Asa man ang inyo kay mamisita ko nimo. Unsa? Ikaw? Mamisita na ako? uy. Mao ba dong? Oday, kaning dalong ko sa kong labaw sunod adlaw punta sa Manila. Mga 2 ka semana ako namimid to. Pero wa pa ko musanong day. Ako siyang giingnan nga manangit pa ko sa kong asawa. Nya day. Unsa man? Okay ka nga mokoyo ko ni Sir balik 2 ka semana? Oo. So, kuyog, uy. Imo ba ang among naghagad nimo? Part ba na si mong trabaho dong? Busa, kuyog lang dong. Oh, sige. Ako si Ingno, day. Tandoon ako siya. Ako na siya tandoon. Ikaw, day. Sa dili pa ko mularga ba? Unsa man? Pirahan ta kag maayo, day. Pirahan ta kag kadagan. Sana. Mao ba, day? Nilarga sa Manila ang imong bana gahapon niya. 2 ka siya ka semana dito. Uy, day. Unya, si Delmar ba? Ganahan mi ang ako makikita niya, uy. Nagsige jud ko kunahuna niya, ay. Hala, kun mauna, parehas da imo ni agaw na ako. Sige siya kunahuna nimo. Unsa basta ka nga makikita niya sa gawas, ha? Dili, uy. Ako'y pato sa inyo, day. Karon dayon, gusto ko makikita niya, day. Uy. Mao ka na, Danica. Ay lagsabtaha nga may pahimos ko sa higayon sa pagpanguyab nimo nga miani ka sa ilang gaw sa bel. Di lang ko makapaabot og dugay. Nga karon ko ikaw gidaygan sa akong gugma. Tan ako, maluoy ka. Dawata ang gugma. Sige na, day. Uyab na ta, ha? Sige, uyab na ta. Gisugot na ka. Uyab na ta, Delmar. Yes! Salamat. Sa mong kayong sugot, day. Kan kayong salamat. Usa? Pagkadalaga ka nga to si Kaagaw ni Sabil taon ka sa kulitaw? Yung mo sige sugot. Uy, abna mo? Gaw. Pida. Manuroy na mirong hapon. Ay, lagsaba sa kong banagaw. Musulti, rabit ako kano sa kuganahan. Ganahan mo to nga? Bigda sa dibo. Style lang. Suot naman taong kang problema taon na nagawa. Naibaw ka man unta nga. Dako, kining sayop. Ay, ambot bagaw eh. Nahigugma ko sa kumpana pero kinasat si Delmar ba? Gibati ko nga. Daoy, nahigugmasap ko niya. Mga Dilmar, mga bigaon ka na sa. Mga amigo, gili Dilmar, pastil lang. But lang. Amigo, di mo anang gili? Oo, Dilmar sa do, ha? Oo, bigaon na, bitaw ko na. Wataya, kay bao ka, wataya. Okay, ako pa ikaw, no? Sultihan ko na tawhan ng may bana na ka. Buwagi na siya taon. Gaw, sampang di pa wahing tanan. Unsa may, war may pagbasol mo ko na. Tiban na ikinagaw. Gaw, dili pa ko maghimo sa pagpakigbuwag niya. Gaw, dali ka. Medyo naipit yung kumba. Delmar, niya mo kunong ang imong auto tungod ining hotel? Uday, Danica. Gusto ko nga manuta diha. Aron atong sawan ang duhat ka gugma. Pero Delmar, kuan, kining... Ay kabalaka. Kay mga sawa ko nimo. Sige na, day. Tana. Oh, wait. Daoy, di na pa virgin. Okay ra. Ang importante nga,
nahigugma ko nimo. Tala day. Kata mana pero love ko niya. Di mo man po nang ikapiutan mo na. Di mo dati tingan mo, be. Ikaw po isang cute. Ayaw na ka ba? Tanon? Ano nagisog? Pagkatsa ko ng imong ubo. Oh, guys, ba? Dili, ano akit eh. Muna akong ganahan. Siya. Agay tayo pa, uy, nasipyat. Ay, dito ba ako? Sorry. Unsa? Minyo ka di ay? May bana ka? Oh, pero mahal, tamak buwag ha. Mahal man sa taka, tamak buwag. Nagmasakpan ko sa kumbana, uy, basta di kita magbuwag ha. Butan ta kong buwagan ni Delmar. Apan mihila ko, uy, kay di ko ganahan nga magkabuwag ni. Kung masakpan ni sa kumbana, ang ako na lang banang bahala ng musilot na ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jenky. Ginaingon, ayaw upsa ang akong pasensya o pailom aron dili mabungkag ang atong pagpuyo. Okay na yun na itapos akong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Doon na sa kuy tabi nga nadawat ma. May kabit na sad ang akong bana. Apan unsa man? Nagpakabutabungol ka lang sa mga tabi nga imong nadungog. Uy, kanimo, Jinky. Ako'y nauwaw, oy, ining maong mga tabi-tabi sa gawas, Jinky. Kuan man good ma. Sa kuy nausab sa ihang obligasyon diri nako sa bahay good. Ay ang sweldo, hustutan na nang iyang ihatag nako kada sweldo niya. Unya? Bahin sa lawas nun nga panginahanglan? Okay na, ha? Mahatag ba niya nimong kanunay nga obligasyon unta isip ba na? Parte noon anak ma. Dili kay luya naman good siya permi gikan sa trabaho kay sige na siya overtime. Hilam da oy, overtime si imong kagaral. Dili trabahong iyang overan oy, kundili ang iyang kabit. Uy. Busa pagmata oy, Jinky. Gikabuangan ka lang sa imong bana. Usap na tayo ng inahan mo eh. Buram na sa kidagaw. Mangilabot ba siya sa itong pagpuyo? Daghan mangud siya og tabi nga nadawat dong bahin nimo. Ikaw kuno do na kay kabit. Unig doon na. Ha? Magsakit bang yan tiyan? O magani ka makasudya na ako nga ikaw ginang kong asawa? Kay nga naman dong do na gyud kay kabit, ha? Di na tabagiskutan natin. Wa ko'y kabit. Kay kung doon na pa, kuwang utang ako sweldo nga intriga ni mo. Sumagod. Kagahapon, sweldo. Sweldo na ako ha? Kuwangan ba akong pagkakatan ni mo? Wa man tingali? Basta dong ayaw lang dyan pangabit dong ha. Kay permi lang na baka nga dili makahatag na ako sa lawas ng kalipay. Kay permi lang ka luya. Luya lagi taon ko sa trabaho, day. Gusto lang eh. Sige, balik na. Luya, gitahon ko sa trabaho. Diya pa 2,000, day. May maluya pa ko, anak. Ako ni ipuno dia ni mo. Dawat ta, day. 2,000 ni. Dili lang una ko mo dawat, anak dong. May gusto na ko nga mag... Sige na, tanong sa kwarto na. Ala dong, ana sa dong, luyat na sad lagi kayo ni. Luyat na day, kay sige, overtime ka ba? Patas kiga na ng imo pa. Gary. No, kana mo ito bagagaw, Jinky, unsa man. Kontento ka na lang nga pagkaasawa ng porbida. Wagid untay ayaw ka, pero ako uy, porbida. Pero lahi, ragyod mo, di ba? Uno. Pues ako pa ikaw. Basta na yung bana ay. Pangitag lalaki nga makatagbaw sa imong kihidlaw. Daw, Gary. Uy. Baldo nga ni amang ka. Basin maabot ang akong bana o mapatay niya kaniya.
trabaho ra bagay siyang naipog ka na ako. Way bana ni mo nga moabot karon. Karong gabi na, kay Jinky. Ano Kay mong bana, tuaron sa bahay sa iyang kabit. Unsa? Mo na. Busa, kung ako pa ikaw, no? Basli na mo bana, ay. Ug ako, Jinky. Dako kay gusto ni mo, ni Pogi ka, anak. Kung biyain ni mong bana, ay. Kita'y magpuyo. Magtaban ta. Paldo! Oo na, Jinky. Nasayod ko nga, wa na mahatag si mong bana ang iyang tulumanon isip bana. Kay luya na siya. Nga buhian sa iyang kabit. Kung doon ako'y makita ka matuuran nga may kabit siya, bahala na dahigog ba ko niya. Ako siya buwagan. Doon lang tagsa. Bayad sa Sara, baka itong kapit. Wala doon na ta. Nanawag ko sa ilang gitrabuhan. Ugwa ko na mo trabaho si Donald. Pero, kanak! Ha? Kanak? Munang baya. Munang gingon nga katong sa unang ilo mo itong urong grade. Nadunay number nga si Binonpor. Sure. Uy, Dakuha baya na tuwa eh. Sure, maubanigay ka ng basi masayop niya ta. Maula, kesos. Ang saman lahi lang ang numero. Why, numero itong primero. Pero yelo itong kulor ang grade. Ang hit, karon green na. Okay. Kulor ay diferensya ha. Pero Nga sa maura. ato pa di ay, nga sa ato pa di gari, kwartahan yun di kayo ni ihang kapit. Muna tingali nga, husto ang sweldo nga iyang mahatag nako. Parbeda. Usahay hatagan pag ikunyang kwarta, bisan diliting sweldo. Pero, sakto lagi hatag kwarta. Iyang armas. Ang saman, inighatag. Gahi pa o luya na? Luya na lagi ka, luyat na kayo. Murag us manok ba nga kanang giatay bitaw nga mana. Stilan. Murag dumoy ba? Stilan di patig agaw. Gaw. Pakumot-kumuton. Kaning Sa ako. nalimot pa ko'y bayot mo ka. Ang bayot mo ko nga. Oy, lalaki na ko sa unar to bayot. O karoon lalaki ko. Tanawa, kinsa ng gawas kit. Tanawa. Hala, Oh. si Donald ka na og ang iyang kapit. Awa na. Ha? Kita sa Donald na to ka. Patay! Medyo naipit yung kumba. Tinood yun na nga may kabit ka. Oh, nyaon sa man. Sakpa na ka lang. Ha? Ang babae, ha? May balik mo itong suot siyang bae. Unsa mo to? Gagagay, ala ko si Koray. Gusto ba yung ako swildong i-remit ni mo na yun? Pero ka rin Saan mo hatag pa ko ni mo og kwan? Kwarta nga, dili ting sweldo. O lagi, bitaw. Husto ang kwartang ihatag di mo na ako kanunay. Ang pansas, wak ka makatagbo na ko. Patay. Wak ko matagbo di mo. Di ka Patay. matagbo na ko. Busa mo bahos ko. Bahos ko! Uy, Jinky. Anong niya magkasama mo? Uy, kay gisugutan na kabaldo. Ha? Uyap na ta. Oh, Ug gusto ko nga tagbaon ko ni mo karon sa... Mau ba? Salamat kay Jinky ha. Tana sa sod na. Tana sa sod sa bahay. Tagbawon ti ka. Niyaram mo sa pagtahan na barog. Manuta. Ug ihatag ko nimo ang katagbaw nga wa na mahatag sa imong bana. Wow, honey. Ay, asa di mo magunit ay mukurog man. Pangin. Ayo. Agay, paak mo lang imo. Ayaw paaka. Talikod na lang, oy. Dali. Iyak ka, dim. Grabe gid ang katagba nga ako naangkon kang baldo. Naluya jud ko ad kahuman namo. Ikuha jud mig 5 ka round. Man sinahita po. Gibuwagan ko ng akong bana. Gibuwagan ko ng akong banang maluibon. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Albert. Ginaingon, mahal ko ikaw. Apan dili ko ikaw mahimo nga maangkon, kay dili ako ang tagliakan nimo. Sa hikalimtan ko na lang ikaw sa dayon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa pa? Mga Albert, nakita ko na sabi mong uyab nga tunay laki kuyog hapon to syudad. Basin iyan tong higala pa oy. Albert, laki ko. Sabot ko sinlinihukan sa higala o dili. Uyab ko sila busa. Kung ako pa ikaw, buwagi na. Dili ko makatuon nga magbuti siya nako pa. Mahal kay ko ni Sheila. Sige. Bahala ka di ay. Dari mo tanan. Di ka pugson. Ha? Di ko mapugos di mo di ka matuon ako. Basta pabuta lang. Mababdos siya. Nga dili kay amahan siyang gibabdos. Pa!
Uy. Doon na lang ko sa bahay nila ni Busyo. Igagaw sila. Busa. Nakasiguro ko nga may kasayuran gud siya sa tanan. Basta kay ako, di ko makatuo nga malayng uyab ang akong hinigugma. Bay Albert, Mao ka na, bay Busyo. Igagaw magkumo ni Sheila. Og nakasiguro ko nga nasayod ka gyud sa iyang mga kalihukan. Unsa man bay? May lain bang uyab si Sheila? pero Ha? kuan ba ini di sad ko gusto nga limdan ta ka. Hangtod sangtod, Bay Albert. Sibot mo ipasabot, bay Busyo. Ha? Bay, ito ang pagduda sa imong amahan. May laing hinigugma sila. Bay Busyo. Tuwa na ritong dapitan nili ko ang sakyan niyang taksi. Muli ko usad ko anang mong iskina. Apan dili ko magpaduol sa gisakyan niyang taksi. Mo distansya ng hapon ko. Asak hapay ng kinubayana. Lugar lang diyaan ng bahay nga puwa ang gate. Dara complete. Kadiyo ta kay manaog ko. Gimingaw na kay kong Edward, uy. Busa ako na lang ni Anis Ila. Wala, salamat. Salamat kay na siya. Nagawa siya sa gate. Edward! Yung isugat ang lalaki ang migawa sa gate. Huwag naggako sila. Traidor ka sila! Ha? Uy, Dili ka matagbaw ko sa lalaki! Albert, ikaw? Tinuod ko na yung tanan. Tinuod ko niya ay. Hinagilang mo niya. Ikaw na mismo yun, nakakita nagako sila, hilang pa ka? Kalimtan ko na lang siya sa hingpit pa. Og si Marisa. Panguyaban ko si Marisa. Naunsa ba ka, pay mo absent ka kaysa maliit ka na anak ka. Naunsa kuyaban mo siya, ibana na siya. Ayaw, Albert, ha? Ay, nagbuhat, ha? Medyo naipit yung kuba. Tuwa sa gawas ang inyong bana pa. Ug si Marisa. Nagsige paghihapon og paabot sa akong panguyaban. Dako siya og gusto nako. Nagmahay gani ko nganong dili lang siya ang gipanguyaban ko og ipakaslan. Suwahin ang tanan, oy, naunsa ba ka? Ang minyo sa lalaki, mawa siya gusto. Pantuaron. Karong higayon na, nagkagusto na siya siyang bana. Kay buotom sa bana niya ang tuwas kapuas. Karong gabi pa, mamisita ko niya. Hala, no. Manguyab ko sa babae nga dako og gusto nako. Berto! Sorry gid kay ha, Bay Albert. Ngawa din ko nung makasulti nga may laing uyab si Gausila ni. Okay ra, bay Busyo. Igagaw man mo. Isabot ra ko nga nung wa kaday misulti nako. Ganing bay. Si Marisa ba? Di ba silingan man gid mo? Ingna siya nga mamisita ko niya karong gabi eh. Pero bay, may bana naman si Marisa. Gusto na ko bay. Busa panguyaban ko siya. Gusto ko nga pagkarelasyon sa usa ka babae nga mo eh. Matuod nga higugman ako. Unsa? Si Albert? Mamisita siya na ako karong gabi eh. O day Marisa, kaya unsa man. Okay ra nimo? Ha, day? Na may bana naman ka? O syo, bisag may banan ako. Apan siya lang gihapon ang akong higog. Maala na lang kung sa ang tanan eh. Makigrelasyon ko sa laing laki nga akong gimahal. Marisa? Ha? Nagiging papugong kay ihion gud ka, ha? Nakadesisyon ako pa. Nahigugman ako sa Marisa. Busa uyabon ko siya. Gusto ko nga makigrelasyon sa babae nga mo ay matuod nga higugman ako. Gusto ko nga malipay pa. Ambot lang nimo ay mahimo ana. Wa ko'y mahimo tao ni Albert. Basta kay ako nitambag na ko nimo nga di mayong buhaton na nimo. Moabot ganing adlaw nga muli ng bana na tagbaw yun ka. Ikaw na yung bahala nga musulbad sa imong problema. Ngayon karon pa man ta magkauyab tong Albert. Diin may banan ako. Nagmahay bitaw ko day. Nganong si Sheila pa ang akong ipanguyaban. Nagtigong pa ko og kwarta alaunta sa among kasal.
Apan ang salbahis. Adunay laing uyab. Ug mas labaw pa kini niya nga gihigugmag kay kanako. Albert. Marisa. Kimingaw na sa kay Cooks. Kita sa kawasan akong bana. Tanda sa kwarto. Bana, Albert. Imong ihapyod ang amas. Muntag lips to lips. Ang imon sa ubos na. Nagkarelasyon gyud kami ni Marisa. Apan sa dihang niuli ang iyang bana o wa na mo balik sa gawas, nakahukom ko nga ako na siyang buwagan. Kay naunahon ako nga dili ko gyud siya maangkon kay doon naman siya ibana. Sakit man buhaton, apan ako siyang gipugos ug sa akong kasingkas. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Brandon. Ginaingon, dili maunta ikaw ang gusto ko nga angkunon. Apan nasipyat man hinuon ko, ikaw hinuon ang akong napangasawa ug diuras. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikan ako. Padayon gyapon ko mamisita nimo ng gabi una. Basin pa di ay nga imo kong kaluyon karon. Brandon! Oh, kinsa bro? Oh, si Linchi ka na. Huwag niya siya pang yun eh. Samok may bayana. Brandon! Asa na ikaw, Padong? Sa ilang, Jean? Oh, mamasin ko ning higayo na. Iyan akong sugton. Uy. Ayaw ipamukos imong kaukalingon sa babae nga wa mahigugman nimo, uy. Ato panguyab sa babae nga nagpaabot lang nimo. Kay siyang tinuod nga nahigugman nimo, Brandon. Naibaw ko nga ikaw ang babae nga buot mong ipasabot. Nga nagpaabot nga akong panguyaban. Paano mo ako gusto ni mo, Linji? Brandon? Si Jean ang gusto ko. Di ka na. Nga nawa ka magkikusto na ako, Brandon. Dili man ta ko batig na ako. Pero nga nawa ka magkipahipok na ako. Jean. Kay bawo ka, Brandon, no? Ako gipulan og tan-aw anang naong nimo. Palihog ba nagbalik o papisita nako. Kay bisan mag-unsa pa ka, di ta ka subton kay wa ko gusto nimo. Kinilaya ko gisulti, Jean. Samtang daga ka pa. Dayon ko nga manguyab nimo. Basin pa day imo kong kaluyon. Paabot ako. Wa gyud, Brandon. Ko pa ikaw, no? Lenji ang uyaba. Siya mo akong gusto nimo. Mao na nga di ha. Ganyan kabito ka nga huno na sa imong pagsigi pamugos o nabayahan niya. Naman kayo magpatuon ako. Patambag niya. Kita eh. Uy! Hindi man gud siya nako. Di man ako laksot o kitsura tay. Magkuy trabaho. Magadayon. Makabuhir kay kuniya uban sa umabot ng mga anak. Ay, di nga ako magagan pagsulti. Eh, nilibuhat ha. Ayun siya sa pangitaglaing babae ng mong panguyaban. Di, kaya ka Linji. Di, pero kaya kagusto niyo mo. Guwapa si Jen. Guwapa si kanyang Linji. Ay, ito na ko tayo eh. Tuog na ko. Basta ganin ang nakaw. Taon, lahi siya kung mo'y mahigugma ka. Ihurot ang tanan bisan way gustong babae nga iyang higugma. Abi ko ba? Pagkagbuktot ko ba? Pero yung sa bisita rin ako mutong sa iyo, na? Bida ikaw na ni. Bay Brandon Lee. Ha? Baymo. Ino ba kung nasayran nga karong gabi si Jean ang usa sa ila ha? Okay, karong tuwa man sa probinsya yung na eh. Tatay, murag sila doag. Kuyo rito. Ayay. Ay. Mayo kon mao ka na. Kamang-kamang ka, Ay, kamang-kamang ka. doon ako inahunahan nga pagi. Ha? Aron ako yung maangkon si Jean. Kung sabi na ano mo? Ay, bok, karong gabi musakak ko sa ilang bahay. Mukat-kat ko sa ilang kural aron makasud ko. Uy! Unsa ka na ba tangay mong isultin ako, ha? Nga matod mo, usa ka dakong kahigayunan para maangkon ako si Brandon. Unsa mo? Oy, arumangkon ganyan sa Brandon sa ingpit, no? Ha? Wa ko makasabot si mong gipanulti da. Unsa ba ako yung magpalugos ni, ha? Unsa mo? Unsa? Maunay na hunahunaan ni Brandon kang Daijin karong gabi eh? Oo na diha. Nga ikaw, dako kaya gusto niya, di ba? Okay rin ka ni mo, milabtan ka, bisa di buyab, saman. Oo, sige, masugot ko mo. Kana, kung mahala, tuas Jane sa ila,
Unya, sulti siya sa planong Brando niya. Ha? Karong gabi. Sige, sige. Akong sultihan si Jean, ana. Bida, nakuha. Mana ko ni mo rin niya. Tuang kang Brando. Ako nga Uyan mo. Ako kikugugma ni mo. Wajong ko ni sulta. Ano ko nang isulak mo, hagwit? Friend, ragot ta, uy. Kita rin doon din Ron. Saan? Anak-anak ta? Budi, uy. Saan? Ha? Sukod ta? Saan? Uy, ni mo mo, uy. Una na ko sa bayi Brando ni mo. Ayaw taon mo. Looy taon ka na ako mo. Alam, sige, to, Jill ka. Lakaw din. Unsa nang tuyo ni mo nako, Dylan G? Day, di ta din sa gawa sa inyong bahay magsulti. At ta sa sud sa inyo. Kaya importante kayong tuyo na ako nimo. Oh, sige, sige. Tana, Dylan G. Tana sa suwid. Ingon ana ang buhato ni Brando nako karong gabi eh. Iya kong luguson. Mo ni sulti ni imok na ako, Day. Busa, Day, mahangyo ko ni mo, pi. Ako'y magpalugos ni Brandon. Sige na, Day. Sige. Unsa itong buhaton, ha? Unsa, Dylan G? Uy. Asya ka, uy. Haming-haming pa. Mamisita ka na sa ni Jeng. Dili tay. Kasi man kay, Laing babae tayo nga akong pamisitahan. kasi mamubay nga niya, ha? Kinsa? Wala kailata eh. Uy. Hato na ko tay. Ang kulon dito ikaw, Jean. Ang kulon ko ikaw. Ayaw pagsinggit. At cinta ka. Singgit ka. Ay ka. Ihubo ko ng iyong pante. Sige pa. Kayo ka. Andun, Uy. Dako ba, Dan? Jean! Ikaw ay nagbukod sa hapon? Ikaw ang nagmi. Lamin na tayo. Mahilap ka na. Pagkasliboy ako. Friend ko. Nagsapod di sila ni Linji ug Jean. Si Linji ang magpalubos nako. Irihin nga ako nakuha si Linji. Usa, yan na lang akong ipakaslan. Kay man ko siya makuha, kalit man noong kong nahigugma niya. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Noemi, ginaingon, ang asawa dili magtagaw tao kung ang bana dili sa badlongon og magbinuutan sa tanang higayon. Mao kini nahitabos kung kinabuhi nga di nako mahimong mahikalim. Hala sige, inumog maayaw Jerome, kada uli nimo gikas trabaho bogyod ka, masakit ka gani ayaw gyud pati man ako ha. Lagi ni mo, Noemi, ay! Ano bitaw nga magubugo ka kada uli na ako aron makatuog ko dayon. Uy, sa basa ni mo eh. Sa ka ba, uy, baba ni mo. Lama pa man, trumpa ka sa... Ay, saba, bitaw ko sa! Gabaan, karaon niya na kung Jerome ka. Masakit ka gani. Dili! Gid ko mo atimani mong banaha ka. Minatay nagbaklay animal. Ako, naghagok naman dahil eh. Tuhe! Uy. Basol ka? Perting basulan yun ako pa. Ingnan bitaw tika kaniadto. Nga suwituha una si Jerome kung unsa siya kung maunay imong mabana. Wa ka man patuog na mong mama ni mo Noemi. Hay, ipadayon yun ka. Pakasal magyug kang Jerome. Mo nang ayaw ko babatian na nagbasol ka kay way pagbasol nga mag-una, Noemi. Pirmi yun ang uwahe. Makigbuwag na kung Jerome pa. Istoryahe. Kadaghan ako nakabatian na ni mo Noemi. Pero hangtod ron, nagtipon paghihapon mong duha ni Jerome. Ay, bati abay sa mong kami nyoon pa, uy. Wamanggit ko mangandoy maingon ko ini. Wagyod pa. Mo na resulta sa supakira nga pagkaanak. Uy. Tuman ako eh. Huwag maglutos, Noemi. Dito siya kanahan yung otiman ako da. Nay, karindiya day. Ayos to, nara day. Di alam ko man yun to.
Miss, unsa inyong sudan? Daghan. Pili lang diha. Basta hindi raw eh. Miss, pila ka, pila ng linatang baka? 120 ang serve. Usa ka serve ako ba? Unya, duha ka mais kanon. Lingkod lang sa ha. I-serve lang unyang taod-taod ang imong gi-order kay daghan pa nag-una ra ba nimo. Sige. Strict town ni. Basi gisapot lang. Miss, dara akong bayad. Dawata palihog. Ibuta na diha. Miss, nagila ka? Naghilak. Nga naman. Sabay mo labot. Mangutana lang ko, no? Narang akong bayad, miss, kuhaan lang ang suklian, ha? Lakaw na lang. Lakaw na. Biyai ko. Mamamagin mong mga laki pa. Dali lang pulan sa babae basta makuha lang inyong gusto. Miss? Sukli hindi ko, miss. Kay 1K itong kong kwarta. Paningan ko sa kumisis kung way sukli nga mabalik. Mauna ni Ron, kau nang nakag-imo. Kaya kabana bisa kung saon, uy. Kung nakay ko, way linungag. Doon naman kay asawa, pero waman ako ati manain taon. Mauna ni kamot na lang kung magkakauntos gawas. Nagbasol, dit ko nga nung ikay akong nabana, Jerome. Noemi. Uy. Siguro nang asawa, pero bida. Mura ba ka ito inahal? Sige, hantag yaw-yaw. Diba? Sige, hantag saba. Mausa ng imong asawa ba? Kayo. Sama ka ron, gisapot. Huwag mong duto. Why, baon-baon ron! Why, pakal-pakal. Perbe, pareha man ito. Pero. Okay. Persa. Parehas mo tag-asawa? Ding kamot lang tag-ato ini bay. Kamot, good. Okay, doon ako nakitaan nga kanan o kwapa ka indindira. Ha? Ato ta dito. Ilailahon ko tong bayana. Panguyaban ako bay. Mga on mo, mga sir. Miss. Mo bayana ba yan akong gingon nimo. Gwapa sa. Baldita lang kayo. Maha? Pumanag ka ng table 6, palihog ko at iman na sa to. Mahadi yang yan ha. Bay. Blanca. $445 ang tanan, sir. Darang bayad, maha. Makailan ka na ako? Nakabati ko pagsangpit ganina sa imong ganina. Ay, kisa itong sampit mo, imo itong kuhan? Amo? Ganina ba? Maha, di ba? Ako to, mama. Ako amo. Imo rin mama rin. Amo rin. Sige. Muna ako, mauday ni inyong karindiri. Kinsang gani kasulting Jerome cellphone? Taon-taon naman na silang nagsulti. Okay. Sige. Bye, ha? Niinit nga akong ganda tungkol sa cellphone nga. Babay? Init na sad. Babay ang ikastorya ni Jerome? Mula ka ko ron, Noemi. Asa man ka? Pawas ka la o kakapoy sa 5 kaadlaw nga straight na kong trabaho. Nduta niya mo sa? Anya, muuli na sa kadinhing hubog ka. Mayroon tag masakit ka, oy. Digit ko, matiman ni mong banaha ka. At ko pati man selain. Uy. Nagmatngon ako nga makigrelasyon og lalaki, Jerome. Suway lang ko, ma. Basi mo kayon ko na ako. Onya, pasakita na sad ko nimo. Sama sa niagin akong mga uyab kapahilakon lang ko. Lahi ko nila, ma. Di ti ka pasakitan, di ti ka pahilakon, kundi panggaon o manon ti ka. O pirmi ti kang palamian. Umiiyak, lagi na lang ika'y sasaktan. Ika'y iiwan. Jerome. Iwan mo, dark sex. Jerome. Parang pirmi ba? Unyak mamaptos. Ibo kong pagkasilan. Yan ang isko to kasanay. Naman, ganahan akong magminyo. Jerome. Yamitay ko na say. Jerome. Promise. Giubo-ubo naman lagi ka, Jerome. Say, nagyod na do. Nga dili na okay ng imong lawas. Pero sige.
Uli pa permig makadlaw. Uli permi nga hubog na. Hangtod nga masakit ka ug mamatay ka na. Sana ko na sige mo panungon ako ni Mim. Parti kong tambal, be. Sakit kaya ako mong dugan. Sige ko bubo. Oy, paning kamo turig imo, oy. May ka. Kay misakit ng imong dughan sa sigig obo. Pero ako, hagbay ra yung nagsakit ning akong dughan tungod sa konsumisyon nimo. Uy. May nanawag man sa cellphone ni Jerome. Akong tupakan. Hello? Jerome, manang wala mo ka nagpakita na ako. Bimingunong kay ko nimo. Gusto man ta makita sa motel? Ari as Jerome day. At timanang masakit to na kumbana. May kapit yun kang batanong animala ka. Samot nga dili yun ka timanon. Uy, Noemi. May daot na magmaayo na imong bana. Dagaba na niya pa, oy. May batanon ng uyab. Pag-o pa kong nahibaw, kay ako'y nakatubag cellphone na to kusang simana. Gano ko nung na magpakita niya Jerome mo, gimingaw na siya. Unsa? Nya pa, unsa man ati manon pa na nako. Koy, sagdan ko na ng mamatay ng banahana. Sa ingon, makapaway na konsumisyon. Uy. Nagkaanam nagkahigo si Jerome kumbana. Kit sa atay sa siging inom. Unan pag nagbisyo ng gabit pagbatanon, samot. Wa na ko'y ganang mo atiman niya. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, mapugngan pa ang kusog ka baha nung ka ang pagbati. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Di ka po'y na ka? Okay, Jimmy, okay. Go. Puli na ako si Manny, ha? Adam, madam. Sure. Paniya siya sa dance floor, Jim. Ha? Kadang wag iti. Anak, madam Marilo. Ato asa. Sige na ba? Ay, ma'am. Oh, kagwapo ni mo. Ako ba Jimmy, ha? Okay. Alim na, sayo ta. Okay. Balitok. Kabahoy. Uy. Oh, nice music. Oh. Let's go. Dako active sa gihatagod. Basig uyab na nimo si Madam Marilo, ha? Mani? Probida iya butan. Wag gawae. Tigungong naman taon sa mga Marilo taon. Ako nang ingon mo, Les. 70 plus na siguro na siya. Dato? Oh, dato okay, oh. Liwalan niyang kwarta, eh. Kutob sa mga ID. Iyang ika-guest ba? Iyang tagaan og 1K. Kada pauli, kay maluoy siya. Mga di ay baw, nga di ay daghan kayo. Kay baw ko. Oh, lagi. Pero, mas dako yun ka ba, Jimmy? Kay, aman tong guest, good. O, ang ako taon, katunga taon ba, Jimmy? Meron daw ba, Jimmy, nagpalipuling madam taon, pagsayaw gabi. Grabe, Madam Marilo, eh. Bida, di ka po sayaw, bulrom. Dato man ka. Pangwartahi. Oh, Siles. Mami Marilo. Walag sa ilang sa napag-ato ni mo bulong-bulong god. Reklamo ni mong driver. Kaya pirmi ng kaadlawon siyang mupauli sa ila o maawayan sa siyang asawa. Oh, Jeff, my son. I love ballroom so much. Kung sigihan siyang away sa iyang asawa, okay, magita ko lang partner. Mami. Magita ko lang driver at the same time. Mami, dugin na siyang driver ni mo. Makasaling ta ni Tomas. Paway sad mami, oy. Di na ba yung kabatanon, ha? Remember, you're 77 years old na. Remember, my son, sa akong edad nga 77, wa pa ko'y maintenance. Dili ko sama sa uban nga daghan nagipamati sa lawas. Kung muundang kog ballroom, basig maluya ko. So, pasagdi ko, my son. Ha? Okay? Oh, I'm sad. What tonight si Jimmy kay naglain ng lawas. Kisa may akong tawagan. Husto. Si Manny. Ganahan ko niya kay guwapo siya.
Hello, si Manny, please. Kinsa ni? Naa siya kay mag-date me tonight. Ka-live-in ning Manny. Kinsa man ka? O sa date niyo mong giingon? Ako si Marilu. Si Madam Marilo de ni? Yes, absent si Jimmy sa ballroom tonight kay naglain ang lawas. Pwede nga si Manny maoy akong DI tonight? Tarungag atiman si Madam Marilu, ha? Pahimusling kayon nga wa si Jimmy. Pangayog na kong TF ni Madam. Ay, biday ko pabuhatan ang gusto sila, Soy. Di ko mo iperminting di ay na madam. Lain ako sa Jimmy, kung buhaton na ako. Ay sus, oy, imo sa din sultihan. Ngay mong gipangwartas, Madam. Kung musultis madam ka, Jimmy, silo ay numido ha. Pasag din ko silis, ha? Ako ni trabaho. Ako'y bahalang mo diskarte ni Madam Marilo. Oh, madam, ikaw ginag-order boy. Yes, Manny, no worries. To enjoy tonight, ito kong mo inom. Kaon, madam. Nara di ay, wala mo nakita. Money. Minilom sa ka, madam. Yes, Manny. Yes, I am human. Mainom ko. Kitang duhang mag-inom tonight. Kaya mag-inom ka, mga sa tama. Sige. Mag-inom sa tama ni. Nalagi ka na di ay mga makaon. Painit sa lawas, okay? Okay, drink. Madam! Girl, na-prank na ka, Oh no, nakainom ra pero di pang dili pa. Na-prank na sa ka. Brag, oh thank you, Manny. Kakos ko nimo. Kitang ko matumba. Thank you. Mwah. Thank you. Nak, mulakaw ko ha. Akong ibilin ni mga akong cellphone. Manawag ganis mama, ing nga trabaho ko. Kay okay na ko. Wala ko igibati. Oh, Papa Jimmy. Thank you, nak. Ataw na ko. Sige. Bada pa ron ng oras ba? Sayang ang tip kung dili na ako tungahon si Madam Marilu. Amping, Papa Jimmy. Dili ka si Madam Marilu, girl. Yan yan, sir. Pero gawas man to la Sir Manny. Huwag murag nundos Madam Marilo. Unsa? Dayon sa kong condo unit, Manny. Come on. Awa. Nato yun sa madam na gawas nga daghan si businesses. Doon na sa J. Kondo yun. Dahil probida. Marag sakto itong isulpin silis na ko na. Pangwartahon ako siya. Probida. Sa itong isulpin silis ako muna-una. Paminahon ako. Pangwartaha si Madam Marilu. Awa, daan bigyan ko. Mau gitu. Hubog na siya. Huwag bidat. Kikiniti ko ang ada. Manny. Madam. Buhi akong paa, madam. Giga ko sungod na. Paan eh. Dinibukton di Nga naman, pabuhian man ni mo. Bayod ka. Oo, bida. Ako bayot? Oo, bayod ka no kay Murag. Nahadlok man ka nga nigakos ko ni mo. Bayot ko, madam. Bayot ko. Purbida. Kung bayot pa ko, madam, huwag tako'y kalibin ron. Biyae ang imong ka-live-in, Manny. Unsa, madam? Live-in pa man kaha mo. So, wa pa mo makasal. Yes, madam. Opa. Pero, nagplano na yung pagkasal? May anak na mo. Opa, madam. Opa. O kung mauna, good. Biyae siya. O kita ang magpakasal. Unsa, madam? Money. Madam, gilo ka na. Love me, money. Ayaw. Bida, bubuha nga akong kasunis, madam. Som na, madam. Money. Madam. Uy, ini. Patanon pa ko. Dagang mga lalaki wiliin niyo. Madam. Ay mo naman sa nagkaon.
Nagbawon ti ka ini mani. Madam, isang gitsing kana madam. Dili sa pagpanghambog, paghihapon nako ang kahat bisag 77 years old nako. Samot magkaparis ko patanon. Gipalit ko si Manny aron mahimo na kong bana. O ni ginaingon nga, ugma versus kwarta. Ug mao to mga listeners atong Palamay Drama Compilation Part 66 ug usbo na ko pagsalamat sa iyo mga listeners no nga naa mo pirmi gasunod sa atong drama ug atong mga komentar daghang kay salamat no nga isa mo sa naapil sa atong vlog karon no daghan jud kay salamat unya comment gapon mo mga listeners no para maapil gapon ta sa atong drama no lingaw-lingaw lang jud ni atong drama ug usbo na ko pagpasalamat katong ga-comment sa ato salamatan jud nato no pirmi si Music Liber Mix daghang kay salamat sa imo. Kang Brian Ortigal, salamat po kayo sa inyong pagpaminaw, no? Kang Ma'am Janice Amura, daghan kayong salamat, ma'am. Amping-amping niya kanunay, ma'am. Kang Ma'am Berna Siroy, salamat po kayo, ma'am, sa pirmi nimong pagsunod sa atong drama. Ma'am Lina Buna, daghan kayong salamat, ma'am, sa pirmi po pagsunod sa drama. Kang Ma'am Bika, daghan kayong salamat, no? Ni Ma'am Bika sa pagsunod sa drama. Ug kang Oscar Abaydog, salamat kay Jud kay bro sa pirmi nimong pagsunod sa atong drama. O salamat po sa imong pag-comment pirmi no sa atong drama nga isasad ka nga appeal sa atong mga vlog no. Ang Ma'am Lisa Aduan dagan kay salamat ma'am sa imong pirmi pagsunod sa atong drama nga isasad ka sa appeal sa atong vlog pirmi sa atong drama no. O gusto na ko ma'am amping-amping dia ma'am sa imong trabaho dia. Amping-amping kanunay. Kang Jojo Buna dagan kay salamat og atang-atangi atong part 67 mga listeners no nga nanamtay na edit katong duha niya ato na lang to i-review kay medyo wala na ko na appeal sa atong upload karon kay na copyright no nga ako pa to i-review parang ma-appeal sa sunod og usbo na ko mga listeners daghang kayong salamat sa inyong pirming pagsunod sa atong drama. O ay kalimot mga listeners no katong mubo nga ads hangyo na nako nga ayaw na i-skip mga listeners no nag-play anang merong play mga listeners no na may ads mga gawas so hangyo lang ko mga listeners nga dili lang sa ninyo i-skip itong mubo lang ads daw og daghang kay salamat mga listeners.